Maigsuon karon adlawa mao ang kapiyastahan sa Senior Santo Niño, ang Batang Jesus. Ang Santo Niño magpabilin sa natipik sa atong kinabuhi. Ang paghatag natog bili niining nagpadayag lang sa atong timos nga relasyon sa Batang Jesus. Tinuod, mahiligon kitag mga bata. Nakadayag kita sa ilang mga kinaiya ug mga hiyas. Tungod niini, ang atong pagtagad sa Batang Jesus mitakdo sa naandang nga mga kinaiya sa mga bata. Gitan-aw nato ang kaayo, kalumo ug kasing-kasing, pagka-inosente ug pagka-matinud-anon sa Batang Jesus, mao nga walay puas kitang nagdebosyon kaniya. Ang larawan sa Santo Niño nagtug-an kanatog usa ka kamatuoran. Kadaghanan kanato mipili sa Batang Jesus kay sa hingkod nga Jesus. Kini tungod kay kadaghanan nato dili man gusto nga manginlabot si Jesus sa atong kinabuhi isip usa ka magtutudlo sa moralidad. Gusto manggod nato ang Jesus nga atong mapangayuan, mamanduan, maparaygan kay siya usa man kasuod nga higala, usa ka manghud nga igsuon, usa ka magtatabang. Dili kita ni anang Jesus nga magtulisok sa atong tanlag. Kun ingon niini ang atong pagdebosyon kang Senior Santo Niño, nan halayo ora kita sa tinuod nga kahulugan sa pagdebosyon. Mao kini ang matuod nga kahulugan sa pagdebosyon kaniya, nga kita mahatud ngadto sa pagsunod sa iyang mga hiyas. Ato karong pamalandungan, sa imong pagdebosyon kang Senior Santo Niño, nagpunay ka na balang og pangayo? Wala ka ba musulay pagpuyo sa iyang mga hiyas? Puno sa kadasig, palihog manindog ug atong awiton ng awit sa pagsugod nining Santos nga misa.
Sa ngalan sa mahal o sa anak o sa Espiritu Santo, ang ginumanaka ninyo. Mga kaigsunan ko dani Kristo, maing buntag kaninyong tanan. Karon gisaulog nato ang Holy Child Day, Childhood Day, nga mao nga gidasig ang mga bata sa pag-ampo, pagbuhat og mga maayo, og hilabi na kayo og paghimo og mga sakripisyo para sa ilang misyon. Mao tungod niini, ana kitay ipahigayon nga second collection aron sa pagpadayon sa ilang gimbuhaton. Nagakumpisala kami ako sa Diyos nga man makagahom sa ngatanan o kaninyong mga igsoon nga nakalapas sa kundako yamot sa nauna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinanglan ng buhaton kaya akong sala busa ng amuyo ako kan Santa Maria kanunayin ulay sa talang bangangel ng mga santos o kaninyong mga igsoon arunyan po sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ang ta kita sa Dios nga makagawom sa tanan pasailoon sa atong mga sala og dadunon ta kita niya ngatos kinabuhing dayon. Maya sa Dios dito sa Dios,
sa salang sa kalibutan ay kami na malingkot sa tuosan. Magampo kita, Amahan nga nasa malangit, ilonta na mo nga Diyos ang imong bugtong anak, bisan diya sa kubos iyang kinaiyang atawanon, o simbahon na mo ang Santo Niño nga among Ginoong agamanan, bisan diya sa kawiyang siyang pagkabata, himuha nga magsunod kami kaniya sa matiduranon nga mga kasing-kasing. Tabangi kami sa bagdawat o bansa kahinangop sa usa ka bata, siyang ginarian dinay kanamo o sa pagdangat sa kanting agisad alang sa mapabasanon kini among gipangayo pinagin sa gusto ngay mong anak nga bukigari uban kanimo diya sa kusan sa Espiritu Santo Diyos nga usa hangtod sa kangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Dili na batiog kasubo ang kaniadto nagantos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Sabulon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat, ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag, ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inig kating ani, ug ingon nga malipay ang mga tao, inig bahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa natabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon ug ang karga nga iyang gipasan,
ug ang garote sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat. Ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pagkigdait. Ang pulong sa Ginoo. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Awit bagong awit ang Ginoo, kay nagbuhat siya katingalang mga butang, pinaagi siyang gahom ug sa balaang puso, makabut niya ang kadaugan. Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog, gipailan niya sa kanasuran ang iyang makaluwas nga gahom. Gituman niyang iyang mga saad sa katawhan sa Israel, uban sa walay paglubad nga gugma ug pagkamaunungon. Daigang dinuyugan sa mga alpa, pagtugtog ug huni diha sa mga alpa, bulhutang mga trumpeta ug ang mga budyo, singgit sa kalipay at ubangan sa Ginoo ang atong hari. Tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo.
aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibut-an sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Jesucristo. Mao kini ang iyang gikahimut-an ug tuyo. Daigo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini, sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus ug mahigugma sa tanang katawhan sa Dios. Wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong malaamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. O hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Palaanon tang santos nga ebanghelyo palihog manindo. Ang ginuman ka ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Niadtong higayuna, ang mga tinunaan ng adto kang Hesus ug nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Hesus mitawag ug usa ka bata ug ipatindog niya sa atubangan nila ug miingon siya. Hinumdumi kini, gawas kon mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit muwang magpaubos sa iyang kogalingon ug magpakasama niining bataa. Ug ang magadawat ug usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magdawat kanako. Matnguni ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng mga bata. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan dito sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Biba Señor Santo Niño. Mga kaigsoonan ko diha ni Kristo, mayong buntag kaninyong tanan. Karon gisaulog nato ang kapistahan sa Batang Hesus, ang Santo Niño.
Siguro kitang tanan nakaila sa Batang Hesus o Santo Niño tungod kay usaman kini sa pinakasikat nga debosyon kanatong mga Pinoy. Gani kung atong makita nga diha sa atong tagsa-tagsa kapanimalay, diha sa atong nga altar, ana agayoy imahin sa Batang Hesus. Og dili lang diha sa atong panimalay, ato usab kining makita diha sa nagkadaiya nga establisimento o kaha diha sa atong mga kapilya sa atong tagsa-tagsa kalugar. Unya ang uban nga mga imahin atong makita nga ilang gisuluban sa nagkadaiya usab nga mga klase. Ang uban na gisuluban nila og usa sama sa usa ka mananagat. Ang uban usab gisuluban og sama sa usa ka mag-uuma. Matter po sa proses sa propesyon sa usa ka tawo. Apan ang pangutana, gipuy-an ba nato ang iyang pagtulunan hilabi na ang hiyas sa Batang Hesus? Diha sa atong pagbasa karon naghatag kini og kahigayunan aron mailhan og unsa ang anaa sa Batang Hesus, ang Santo Niño. Sa ingon usab niini, maghatag kini kanato og kahigayunan aron mailhan usab nato ang atong kaugalingon in connection diha sa Batang Hesus. Og unsay buot ipasabot ni Hesus sa iyang paggamit sa usa ka bata diha sa ebanghelyo aron makasulod sa gingharian sa langit. Atong nadungog diha sa atong ebanghelyo karon nga miingon si Hesus, gawas kon mausab kamo og mahimong sama ni ining mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Nganong bata man, paano na lang kaming mga matatanda, may pag-asa pa ba kaming makapasok sa langit? Nakahinumdum ko sa anang istorya ni Father Basox. Miingon siya, pwede ba nato usbon ang ebanghelyo pinaagi sa pag-ingon, gawas kon mausab kamo og mahimong sama kanamong mga idaran, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Pero diha sa ebanghelyo, nganong bata man sud ang gigamit ni Hesus? Kinahanglan bagyod nga magpakabata bisan sa buot na lang aron makasulod sa langit? Mao ba ni ang ipasabot sa ebanghelyo karon o unsa kaha? Mga kaigsoonan, gigamit ni Hesus ang usa ka bata aron mahatagan kita og ideya o mga pamaagi aron makasulod ta sa gingharian sa Dios. Nga ang pagsulod ay sa langit, dili ingon nga mubalik ta sa pagkabata o kaha magpakahimo ang atong buot sama sa mga bata, kundili ang kung gusto ta nga makasulod sa gingharian sa langit, kinahanglan di ay nga magmapaubsanon ta sama sa atong mga kinaiya sa diha nga mga bata pata. O kinsa baywa mo agi nato din hikag pagkabata. Siguro maka picture out yuta kung unsa may atong kinaiya sa dihang mga bata pata. Maong unsa man ang mga kinaiya nato sa dihang mga bata pata. Kung atong tanawon ang mga bata, malipayon nga makigdua-dua diha sa ilang mga isig kabata. Nga, walay pagarbuhay gani kung unsay duwaan sa iyang isig kabata. Sa pilimero mo nga dili ko ni mo pahuam, pero sa kadugayan nilang duwa-duwa, iyag yung pahuamon ang iyang usa ka bata arong malipay yud sila nga magduwa-duwa. Unya kun diha sa pagduwa-duwa, dili man jud malikayan nga moabot ang higayon
o panahon nga dili magsinabtanay, mo nga magkaaway pod. Siguro experience man po ni nato. Pero atong hinumduman nga ang ilang away dili jud mulungtad og dugay. Kay inig-ingon sa mga ginikanan nga, pangayog pa sa iludoy, pangayog pa sa iluday. Unsa may buhaton sa bata, walay kuskus balungos. Mapaobsanon nga motuman sa mga ginikanan. Og dili jud mo ingon nga, nganong ako man ang mangayog pa sa ilo, nga dili man ako ang nakasala. Ang bata musunod gyud kung unsa ang itudlo sa kinikanan. Unya inighuman og pangayo og pasaylo, okay na pod, amigo na pod dayon. Unya duwa-duwa na pod og balik. In short, ang bata dili gayud kamao nga magdumot. Anaa kaniya ang kinaiya sa pagka mapaubsanon. Inana ka masinabuton og mapaubsanon ang mga bata. Simple lang ang kinabuhi. Pero pagdako na, kung makasala, dili sud mo angkon nga maoy nakasala. I-justify pa nga siya maoy sakto og magdumot pa taman-taman og dili makamaunga magpaubos. Mo nga diha sa Ebanghelyo, may gamit si Jesus sa kinaiya sa usa ka bata. Dili kinaiya nga magbinata, kundili ang kinaiya nga magpagkamapaubsanon sama sa usa ka bata. Apan ang pangutana, kinsa ang mapaubsanon? Kinsa ang sama sa usa ka bata? Mga igsoon, atong hinumduman nga ang mapaubsanon ang sama sa usa ka bata kadtong mga tao nga nakahibaw nga gikinahanglan niya ang presensya og tabang sa uban, hilabi na gayud sa iyang isigkatawo og sa iya mismo nga kaigsuonan, og hilabi na gayud ang tabang sa labaw pa kaniya nga maoy nagbuhat sa tanan. Nakahinumdum ko sa nahitabong sunog sa Manila. Siguro pipila ka nato din hinakhibaw tungod kay balita man diha sa TV. Katong usa ka bata nga natrap dito sa ikalima nga andana sa building. Motong ang ginikanan dito man sa opisina, motong pagkahibaw sa ginikanan nga nasunog, motong inguli ang ginikanan. Ang building perti ng asuha, motong ang ginikanan perting siyagit. Doy, napabaka diha, namasin yun siya, perting siyagit. Nakadungog ang bata. Tay, di ara ko diri. Anang, di, ngit-ngit kayo. Baga kayo ang aso. Motong mis ingon ang amahan, way nahimo ang amahan kay dili migud sila pasudlon sa kanang mga bumbero. Masang doy anang paduol diri, putsundang akong tingog. Motong yung paduol na lima ka andana kinahabogan. Unsay giingon sa amahan, doy layat doy, ayaw ka balaka kay ako kang asawon. Kung naa kay mo layat og lima ka andana, imong yung pamina mabuhi ka ha. Motong ang bata nahadlok, puno siya sa kahadlok. Kung mulayat ko, unsa may mahitabo nako? Magnas iyang sa iyang ukuan nga pamina mamatay ko. Pero iyang nakuha na ang iyang amahan, may mitawag kaniya. Motong sa iyang pagduha-duha, mituman gayud siya sa tawag sa iyang amahan. Kay lagi gipasaligan man siya sa iyang amahan nga iya nga sawon inaog layat. Mao to ang gihimo sa bata, milayat siya.
tungod kay maupaubsanon siyang misunod og misalig nga dili gayud siya pasagdan ubiyaan sa iyang amahan nga kun diin mao'y hinungdan nga nataw siya niining kinabuhia. Ingana ang hiyas sa batang Hesus. Tungod sa iyang pagsalig sa kabubuton sa amahan, maupaubsanon siyang milayat o mikanaog gikan sa langit. Nagpakataw o nakiguban kanato pinaagi sa usa ka bata aron mahimo siyang panig-ingnan sa pagpaubos o pagka-dependent sa mga pagtulunan sa Diyos nga amahan. Gani mingon si Hesus, wala ako magbuhat para lamang sa akong kaugalingong kabubuton, kundili mibuhat lamang ako sumala sa akong nakita nga gibuhat sa ako nga amahan. Anaagayod sa batang Hesus ang hiya sa pagkamaupaubsanon, mahigugmaon, masaligon, mahigalaon, maalagaron o gilabi na gayod ang pagka mapaubsanon. Mong akong kinsa tong gusto nga mamahimong dako o makasulod sa gingharian sa langit, kinahanglan di ay nga magpaubos sa iyang kaugalingon sama sa usa ka bata. Kay ang tao di ay nga mapaubsanong midawat o mipuyo sa kamatuuran nga ang Ginoo lamang ang masaligan, mapaubsanon usab siyang mag-alagad, maghulat ug mudangop sa Ginoo sama sa usa ka bata. Mao nga sa atong pagsaulog sa kapistahan sa batang Hesus, ang Santo Niño, atong pangayoon sa Dios nga ato unta nga mahuptan ang maong hiyas aron kita madasigong mupadayon sa pagpangalagad sa katilingban, hilabi na ni atong nagkinahanglan, ug aron sa ingon usab mapaubsanon kitang mubalik sa pagsalig, paglaom ug paghigugma sa Dios nga maoy tinubdan sa tanan. Palihog manindo ug balaan ug atong upadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang mahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa mahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat sa kinasama. Pinagi kaniya nang ahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa suguni Poncio Pilato. Nag-anto siya na matay gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa mahan. Mubalik siya nga may mayaon aron pagukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahan ug sa anak, dungan sa mahan ug sa anak, gisimba siya ug himaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa atong pagsaulog sa piyesta sa batang Hesus, atong ipadangat ang atong mga pag-ampo ngadto sa amahan nga sukat pa sa sinugdan na himuot na sa iyang anak. Uban ni Senyor Santo Niño, muingon kita, amahan, kaluyi kami. Amahan, kaluyi kami. Alang sa simbahan, nga diya siyang pagpanaw, kanunay,
Siya maghupot sa pagsalig sa usa ka bata ngadto sa iyang amahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa mga tao nga nasa atong pamunuan, nga sa ilang pag sa ilang mga kalisdanan nga giatubang madunggangan ang ilang pagsalig sa kaluoy o panabang sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa mga banay nga ang gugma o pagsalig sa batang Hesus, manaadiha sa ilang tagsa-tagsa kakasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang kanila nga walay pagpuas, nagdibusyon kang Senyor Santo Niño, nga mamahimo silang sumbanan sa uban, diya sa ilang dili ikatandi nga pagsalig sa kaluoy o panabang sa Amahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa salugoon sa Dios, Chufilo Kamumot Obispo, mabanaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang kanila nga mihalina ni ining kinabuhiya, nga makaambit sila sa walay katapos ng himaya o kalipay uban sa batang Hesus, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Makagagahom nga Amahan, ang imong anak si Senyor Santo Niño mao'y kanunay namong gabay sa among kinabuhi. Itugot nga ang pangamuyo sa among nga among ipaabot nga na kanimo karon, pinaagi sa imong anak nga nagpuyog nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Laigo ni kang ginong Diyos sa tanang kalibutan, kay kikan sa mga kumiyatago, Lord, kanimo. Ang panabos na tagi na masa kamot sa mga tao, may mo kinangapaan sa kinabuhi, alang ka namo. Laigo ng Diyos ang tot sa karangturan. Laigo ni kang ginong Diyos sa tanang kalibutan, kay kikan sa mga kumiyatago, Lord, kanimo. Ang binungabos na tagi na masa kamot sa mga tao, may mo kinangalim nun ang spirituan nun, alang ka namo. Laigo ng Diyos ang tot sa karangturan. Madawat ang takin ng ginong Diyos, magkasi ako ginong sa akong kalatan. Palihog manindo. Mga eksyon, pagkampo ka moron na nako Ginoo sa sakripisyo, dawaton ang ta sa Dios nga mahan makagahom sa ngatanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Amen. O Dios sa among amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing, ug sa buhi nga pagtuo, nagasolo kami karong lawas sa mga misteryo sa bagabata sa imong anak nga nahimong usaka namo. Imo nga kining sakripisyo diin kami
makatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiuli ka namo nga na kanimo sa hingpit, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Santos ka man Diyos, atunay makagawang sa tanan. Ang ayong matarong gayon, ka magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kaysa na kung kanuoy gigugma mo kayo ng kalibutan sa ingon nga imong gipadala ang among manunobos nga ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama ka namo, hinun hawa sa sala. Aron imong higugmaon din ka namo, katong imong gigugma diha kang Kristo. Yusi ka namo ang imong mga gasa sa grasya, pinagi sa among pag sukol apan nayuli kami kanimo pinagi sa pagsugot sa imong anak. Og busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nakasanyaw kami sa imong himaya, doyog silang walay hunong awit sa pag-ingon. Santos ikaw, Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos. Iparamo Espiritu aron pagsantos na iyong mga gasa. Arumay mo kinalang kanamong ulawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa bagpasakit siyang kagalingon mi kwasapan, mi pasalamat kanimo mi pikas o miatag nini ngato siya matinunan o mingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana kay kini mga akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panayapon mi kuha sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap. Miatak nining ato siya matinunan o miingon. Dawata kini o Panginoong kamong atanan ki kanini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyog alang sa tarang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Namatay si Kristo na ba? Oh, si Kristo, si Kristo, si ano? Aron pagandom sa matay ng pagkabalaw ni sa Kristo, nagalat kami kanimo maaning pan sa kinabugi o kalis sa kaluwasan. Nakapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayon mutubang malagat kanimo. Himuha kami ng mga lawat sa laudo ni Kristo magayo sa diya sa Espiritu Santo. Hinomdom may ginong imo si ban sa tibo kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Francisco amo Santo Papa, ni Christian Vicente, mga bispo sa tao kaparian,
mga matres, mga tiyakonos, o tangalaga sa imong simbahan. Hinumdumi sa Ginoo ang among mga iksuon nga nangamatay, labi na itong mga biktima sa lino o sa bagyo, o katong-atong ipanungdan karon. Malaumon ang babanhaw sila, o ang tanang matadya sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Himuha kami nga ngayon nga makambit sa kinabuhin tunay, o ba ni Maria ang inaan nga ulay sa Diyos, o ba ni San Jose iyang bana, o ba sa mga apostoles o sa tangang mga santos na katuman sa imong kabutong latas sa katuigan, o ba kanila, amo ikang alay kung amo kang mayaon, pinagi sa Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, o ba kaniya, o diha kaniya, ihatang anak kanimo makagaw mga man, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampot sa mana tong awiton ang mga pulong ang gitudlo kanato sa atong manunobos. Kasalakana o dilimo kami itugyan sa panulay inono aluwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautataki kami sa kalinaw ning panahon na aron tirabangan sa imong kaluoy likay kami kanunay sa lag malayo sa tanang kasamok samtang nakapapot kami nga malaumos pagbalik ni Kristo among Ginoo ug manunobos. Imaya antud sa Ginoo sa Kristo na ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw bilin ko kaninyo, ang akong kalinaw yata ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala kundili ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuto na taki kami sa imong kalinaw kayusa. Ikaw na kapuyog naghari, hangtod sa kahanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasa kanimo. Maigson, ipakita ta ang timaan sa atong pag-inigsoonay.
kini mao nga atong Ginoong Jesucristo ang Kordero sa Dios na kawagtang sa masala sa kalibutan. Bula nang kidapit alang sa bangkiti sa Ginoo kitantanan. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo. Apan ipamulong lamang o mamaayo nako. Alaw sa Ginoong Kristo pagampingan ako alang sa kinabuhin dayon. Magampo kita, O Diyos among amahan, nining santos nga Eukaristiya, imong kitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay, sa bagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, o masayot sa mga makaipumot kami sa kanimo, kini among gi pangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Manglingkod alang sa mga pahibalo. Gipahibalo ang tanang mga lay ministers sa binulan nga meeting karong adlawa human sa ikaduhang misa dinhi sa simbahan. Giawha kita sa pagtambong ang nagpasalamat LLM President. Dugang ang mga pahibalo ihatag sa atong patrikora. Viva Señor Santo Niño. Viva! Pit Señor! Pit Señor! Atong pasalamatan o daigon ng Ginoo, pinaagi sa masipang pakpak. Ato usab nga pasalamatan ng atong presider sa Santos nga Misa, si Monsignor Ori Jubac, ato siyang pakpakan. Inubanan ni Reverend Viewds, unya ang atong mga lay ministers, ang atong mga sacristans, ang atong kamadrihan, ang Josephinians, o ang atong nindot nga choir, silang tanan atong pakpakan. Mga igsoon, inyong makita na ay ongoing gitrabaho din hi sa atong simbahan, no? Ongoing ka na ang repair, so medyo matagtauran po na, pero gitrabaho na nila karon sa atong Hagna Pastoral, Parish Pastoral Council, no? So atong iampo nga mahuman ka na huwag mabalik sa iyahang kaligon. Tuguti ko mga igsoon nga magpasalamat sa katawhan o mga barangay opisyalis sa Barangay Kanhulaw. Ug pasalamat usab sa atong mga voluntaryo nga trabahante ug mga panday kay kagahapon bisan sa daot nga tiempo nahimo anato ug balay ang usa ka pamilya didto, no? Humaynon family didto sa Kanhulaw, unya na human gyud ang ilahang balay kagahapon. So sa tanan nga mga supporters nato, mga magtatabang, daigo na to sila pinaagi sa masipang pakpak. Unya sa sunod Sabado, ang house project adto paghimuon sa Barangay Lunoy, no? Sa Barangay Lunoy. Mga igsoon, ako usab nga ipahibalo nga karong hapon ang atong Santos nga misa alas 4. No? So kadtong wala pa kasimba, palihog pahibaloa sila alas 4 ang misa sa hapon dinhi, unya pagasundan kini sa dako nga prosesyon. Kana kung walay dakong ulan, no? Ang misa malahos gid na bisan pag mag-ulan, pero ang prosesyon magagad unya sa ulan. Kung hinay lang ang ulan, mo prosesyon gihapon niya, shortcut lang ari likod ana. Kung wala gani ulan, mulahos tangad to sa merkado. Pasidungog nato sa Senior Santo Niño. Unya, nako'y importanteng pahibalo mga igsoon. Salamat dahil sa inyong second collection karon. Salamat kayo sa inyong gihatag. Pero ang akong pahibalo, sa sunod Domingo, kini trial lang ni, ato lang obserbaran kung ganahan kamo. Ang ato misa sa PPA, human pa sa linog, ato mantong gihunong, tungod po sa ilang order dito, ay medyo na ating ninadaot dito, alas 10 sa buntag matag Domingo.
Unya, hangtong karon wa pamantay go signal nga makabalik dito. Mao na nga ako lang suwayan. Anhi ta magmisa sa simbahan. Alas 10 sa buntag sa Domingo. So ang atong third mass sa buntag mao na ang alas 10 dinhi sa dakong simbahan. Kay daghan man gud nato dili kamatag sayo, no? Unya mas komportable sila na magsimba alas 10 sa buntag. Sumala sa attendance sa misa dito sa PPA. So dinhi ta sa simbahan. Basin di ay og ganahan mo anhi dinhi magmisa unya alas 10 sa buntag. That mass will be an English mass. No? Kay nindot po nang ma-expose po tag in English kay para kung tuwata sa laing lugar, makamauta mo tubag o in English. Basi na'y muingon nyo, the Lord be with you. Muingon pa mo, and also with you. Matingan ang mga tupad ninyo syudad, kay di naman na maoron. And with your spirit. No? So, ato nang sulayan. Ani ta dinhi alas 10 sa buntag unya English mass. Daghan ra pa pong ganahag English mass kay mubo. Mubo ra. Mas dali mahuman. Unya ang wali pos pare mamubo pod. Hey, ang among in English minugbo ra man pod. Ha? Unya ako lang hangyuon. Hangyuon lang nako kadtong atong choir didto nga regular sa kanang pier. Katumantong kanhulaw choir, children's choir. Ako sila hangyoon nga, mo-activate sila. Unya, kinisya English mass, at the same time, children's mass. Ha? So, dasigan ninyo ang inyong mga bata nga manimbaan ng orasa. Dili good pugos. Preferably, kung madala ninyo inyong mga anak anang orasa, dalhan ninyo. Dilagi na mo kasabaan. Dilagi namin sa puton, bisa pa maglanga sila. Okay lang na. Kayo sa mga bata man. Ha? Nya, mahimo good po mo manimba, bisa di mo children, bisa inyong pamuot, right children. Di mahimo po mo musimba. Anybody is welcome na musimba anang orasa kung pabor ninyo. Okay? So ato lang sulayan. Nya, kung after mga 1 month, unya, murag di mo ganahan, ang musimba, 5 ra kabuo, di atong hunungon. Ha? Sulayan lang nato, bas hindi ay mas mo comfortable. Like for example, karo atong misa karon, mag-awas na mangyod ang atong duha ka misa sa buntag. Kunya nindot po nga ma-decongest, na seating capacity ra gyud ang tanan nato mga misa, mas maayo. No? So, we will try it next Sunday, 10 o'clock in the morning. No? Again, ako hangyoon ang children's choir sa Kanhulaw, kamo ang mangantaan ng urasa misaha. Unya, ang mga lay ministers, akong hangyoon, let us give way to the children. Ang mubasa, ang commentator, mga bata, sama sa naandan sa PPA, gawa sa tigpangalawat, kaya di pa mahimo ang mga bata magpakalawat. No? Ato ning gihimo mga igsoon, bisag wala sila ka seminar o lay ministry, ato ning gihimo para ang mga bata madasig. Ganahan sila, makat-on sila paghigugma sa pag-alagad sa atong simbahan. Pit Senior! Pit Senior! Pit Senior! Daghang salamat. Palihog manindog. Panginoman ka ninyo. Manalangin ang Diyos nga magagaom sa nga tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Naalad ng santos nga misa, dadani niyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo.